Naka-espada na eh. Agoy, mura na yung kong balbal. Isa na eh. John, gihimo naman kuli mo alis korason. Hello guys! Ngayong araw wala naman kaming magawa kaya ayun, tuturuan lang namin si Noyno, yung bunsong kapatid ko magmotor, at saka si Alfie, yung kapitbahay namin. Tsaka isama na rin namin si nanay, tuturuan namin siya ng magbibisikleta. Yung senior na nanay ko, Nanay Guyang. Try natin kung matututo pa siya. Aray. Ayan. Tingnan nyo kung ano nangyayari. Just trying to share our day. Ayan. Sige. Hi guys. Hi guys, welcome to my vlog. To our vlog. Hi guys. Hi vlog, welcome to my guys. Hi vlog na lang. Hi vlog. Noy, pagtunog motor noy kay aron og pangahoy ko imo na ikarga kay kapoy kay hig panoy. Dala. Anak. Anak. Aron mangahoy ko ikaw na karga kay kapoy igla. Anak. Lo, kabalo di ka magtudlog motor na eh. Ay balo. Huwag ka mag-bike? Balo oy. Balo puro diyan ako loyo. Tingin na namin. Nag-bike na namin, testing nag-bike na. Mahulog man ko ani. May testing ba yun? Mahulog man ko ani. Hindi man. Sige daw. Tulog. Gusto mo na nga pagkakuan na eh. Ang bikini ko naman. Sige. Kana. Itabang. Ay. Itabang. Man ako sinilas. Saan naman ang kabong? Oo. Wala na ko. Patinulos na ko. Bitag mo bait-bait uy. Pero mo sasayal ba? Lain naman ganyan nga lingguranan. Matuto. Matuto mga tuwa. Ang kabang. Sasayal ba? Ikon sa lingkuri. Ano? Di ka po yung maguginatawo. Kakakot siyan. Nakala ko na kung dinisayat. Good, itabang. Tabang ka. Siapa? Nanlagpot akong laway. Ano ra magunin mo na Di pa na oy. Yawas. Isan lang ka ba kung sila sa bilin? Sakto na eh. Nanlagpot akong laway. Tina ba? Ituluran ako. Di ko lagi. Kana lang motorong. Yatay agpas noy. Ay ka na. Karga na dito kung kahoy dito. Karga na yung kahoy puli. Ikoy, bahala niya. Ay. Lagi ko eh. Ayan. Pwede rin eh. Yat. So, yan? Nakadumog ko kay Munong ko magkunyibrik eh. Noy, bay na ibili Noy. Hindi ka naman, so. Panagun. Kuya naman Anak pa ka na. Ano daw dali baka nanay na. Dali ka na. Panay. Pagkakaan tala ko lubot ko. Delikado lang ni sa Yasser. Lupot mo ba? Lupot saan eh? Oo, para tumingin ang bigay na. Kapit ako pababa. Ito, kumakuha na nyo to. Palong mo to. Kanin, sige. Wala na oh.
Hi, this is Mulkit. And I'm Sergio. Maraming salamat sa pagtara sa mong video. And of course, don't forget to subscribe. Para Pamugas. pamugas-bugas. Maraming salamat. Ano na